Katong na-assign ko sa usa ka lugar namo nga ginatrabahuhan bilang usa ka Salesiano ngadto sa Negros. Ang akong trabaho dito sa lagi hapon dinhi sa akong trabaho dinhi sa Pasil. Training director, no? Pagpadagan sa eskwelahan para sa mga kabataan nga nagkat-on og mga skills of vocational, no? School namo diha. Taga-udto kani mga bataa, mangaon sila ngadto sa among ranch or dito unsa na yung lamisa. O kani mga bataa kay bawta kani sila mga kabos. Wala jud sila, pobre jud kaayo. One time samtang nagalakaw-lakaw ko, doon ako'y nakita-an duha ka estudyante, mag-amigo silang duha. Doon na sila ibaon. Ang usa doon ay baon nga giyag-yablihan, doon ay kanon og buwan. Ang usa na sad niya kauban, gibuksan niya, tablihan niya, dunay kanon, pero walay buwan. Kanon ra. Pero I was so surprised, I was so touched. Kay ngano, kaniyang amigo, sang nakit-an niyang iyang amigo, nga walay sudan. Ang iyaw taon usaramod kabuwad, gitunga niya, ug gihatag siyang amigo. Niya pagkahuman, paniudto nila, gitawag na ko katong naghatag og tunga nga buwad. Ako sa dong, ngano niya hatag magkagtunga nga buwad. Unta imo patok kuwang pagdo sa imo ha. Sige lang, Father, ato ko gihatag, bisakripisyo na kong tunga, kay tungod sa kong gugma sa kuang amigo. Nice. Tungod sa gugma sa kong amigo. Motoy nihatag siya sa iyang tunga na buhay. Kini siya nagapakita sa usa katong pamatasan nga karon mo'y gipangita karon sa atong kalibutan, sa atong nasod, sa atong komunidad, o bisan sa atong pamilya, ang pagkamahinatagon. Ang ipakita sa bata mao'y usa ka gitawag naton mahinatagon. Kung tanang tao kining atong kalibutan, nasod, pamilya, o atong komunidad, ingani kamahinatagon, kanindot o ninduta kayo sa tuang kinabuhi. Di ba? Why there is so much trouble? Daghang kayo mga gubot o patayan sa ubang mga countries o bisa diri lang sa atua. It's just because of one reason. Because of selfishness. Tungod sa atong pagkahakog. Mao ni dapat usa ka butang nga kinahanglan nato paningkamutan. Naunta kitang tanan mahimo og mahinatagon sa atoang mga isig katawo, labaw na sa tanan katong nagkinahanglan. Kining pagkamahinatago na batasan, naapa ba karon sa atuang kalibutan? Sa atong nasod, komunidad, o dinhi sa atong pamilya? Nindot ni siya pamalandungan. Maingon siguro ta, naapa, Father. O pwede sad, wala na jud, Father. Apan ko kitang tanan pangutanon, ganahan ta, nakitang tanan mahimo og mahinatagon o dunay mahinatagon na kasing-kasing. Unsa man ang elemento na ato nakit-an sa akong storya na mahimo ta og usa ka mahinatagon. There's an element here na dapat nato dili kalimtan o nakalimtan na nato ato ibalik. Unsa man siya? The element of sacrifice. Ang pagsakripisyo. Apan dili lang sakripisyo tungod sa ato ang gugma. Diba?
Kinsa man sa tuwa din buhatag kung wala tay gugma. Kung muhatag man ta, tungod, mahatag lang, dili na siya mahinatagon. Kay mahitabo magyud na mahatag lang ta. Dili ka na sa mahinatagon. Ang paghatag og mga butang na bililhon sa ubang tao labi na sa mga kabus, tungod sa imuhang o sa tuang gugma, maoy tinuod na mahinatagon. Dili na muhatag ta kay tungod, dili ta gusto maulawan. Di ba? Doon ay mga panahon usahay, di ba? Tagain na lang ta, basta uwawan tani, kay di ta may tagon. I don't know kung nahitabo na sa tuwa, pero mahitabo na sa tuwa. Ikaduwa, dili ta muhatag ta kay tungod, doon na laytang mga sobra. Yes, doon ay mga sobra. Pero sobra, unta kini siya katong gihatag tungod sa ato ang gugma. Ahatag na na sobra na na. Lahi gyud na siya nga gikan gyud kinasing-kasing. Labaw na mohatag ta kay gusto ta mailhan sa mga tao na mahinatagon ta. Dili ni mao muhatag ta mutabang ta kay tungod dapat sa tuang gugma. Karon sa atong ebanghelyo, mao kini ang ipakita sa tuang Ginoo sa mga napulo kasanlahon. Timan-an nato ang mga sanlahon sa panahon ni sa atong Ginoo. Mao kani siya mga tao nga ginadilian katong una. Taguon maganin ni sila o tagaan silag bel kay para may bawaan nga na sila'y sanlahon. Ang mga tao muhawa nila. They are the outcasts of the society. Pero sa pagduol nila sa ato ang Ginoo, wala gyud nagduwa-duha ang atong Ginoo nga maghatag o pagtabang kanila. Suro kita siguro magduwa-duwa pataasag din na siya. Mahitabo ba na sa tuwa sahay na siya. Pero usahay may ngunta kang uban sa kani wala na ning kamot. Pero usahay dili sa na ang ato ang intensyon. Dunay ko sa nakaila nga pari na mo no. Muragog santo. Naiduol niya na tao nang tabang doon na sa kwarta. Pero ngayang kwarta, mao to'y gihatag po sa ubang tao. No, tungod na dahil sa blessing. Kaya nakita niya kay pobre magyug kaayo. Iya gihatag tanan. Ningon tungod ang naghatag niya. Padre nga nung gihatag na imo man to. Sige lang. Gihatag na nila. Mas nakikinahanglan sila kaysa kanako. Do you think gihatag lang to tungod kinahanglanon nila? No. It was given because of the love of the priests. Diba? Nindot ko na kayo. Unta mga kaigsunan kung maghatag ta, gamay may uda ko, unta gikan sa atong kasing-kasing. Kaya may lang ta, dato mo na sila ipanghatag. Dili oy. Kitang tanan na itulubagon sa tubangan sa Dios. Gamay may uda ko, pobre matao dili ang mahinatagon, dili kinanglan nga madato ta. Dili kinanglan dapat nga naata, dili naana dinhi sa sud sa tong kasing-kasing. Bisag gamay lang atong hatag apan kinasing-kasing na paghatag dako kana siya nga grasya na tumahatag kanila gikan kanato. Ang elementong nga paghatag nga dunay sakripisyo tungod sa atong gugma, dunay balik nga grasya nga dako pagyud nga gikan sa atuang Ginoo. Mao ni ang usapa ka butang nga aton dapat timan-an kini siya. Sa pagnadawat na nato ang grasya nga gikan sa atong Ginoo o sa bang tao, labi na sa atong Ginoo, dapat maging mapasalamaton ta. Magpasalamat ta sa tanang grasya na atong madawat sa tuang Ginoo.
Unsa may gingon sa Ginoo, nangutana sa asa man tong ubang mga kuyog nimo, ubang sanlahon, ang siyam na sanlahon wa man ibalik, ngano ikaw raman ang nibalik. Tungod ang usa nibalik, tungod ganahan siya magpasalamat sa grasya na iyang nadawat sa atong Ginoo. Ang pagpasalamat usa kini kapamatasan na dili nato hikalimtan, labi na makadawat ta og grasya sa mga tao o labi na sa ato ang Ginoo. Mao ni siya ang kamatasan na dapat nato ipakita sa ato ang mga isig katawo. Akong istorya ninyo sa kaistorya nga akong nabasa. Dunay usa ka hari sa iyang kaharian nga every time mag-celebrate siya sa iyang birthday, mutawag siya og 5 ka ulipon. Nahiya tagaan og grasya o gift. So una nga ulipon gitawag niya, o sa pag-abot sa ulipon niingon ang hari, doon ako ihatag nimo kay doon ako'y birthday, ikaw usa ako gipili nga gitagaan og grasya, kini para kini kanimo. Apan ang tubag sa ulipon, dili ko mudawat ana, mahal na hari, kay kibaw kung akong dawaton kana, doon ay responsibilidad nga dako nga ikaw pangayoon ka nako. So dili busa, dili na nako dawaton kanang imong gihatag. Okay rang hari. Ang ikaduha nga ulipon gitawag sa hari, og ningon siya, doon ako'y grasya para kanimo, og kini tanang grasya imuhana. Og iya gikuha, apan kining ulipon ni uli siya dali-dali sa ilang balay, og nagpatindog siya og showroom para ipakita sa tanang mga tao nga muadto sa ilang balay. Mao ni gihata sa hari sa kuha, pahambog niya, ipahambog tanan ang grasya na iyan nagawat, hangtod lang sa pahambog. Ikatulo nga ulipon gitawag sa hari, gitagaan og grasya, iya gidawat og miuli siya. Apan pag-abot nila sa ilang balay, nagtago siya, o walay tao nga makakita kaniya sa pag-abli sa tanang grasya gihatag kaniya, kay ganahan niya siya rayag yun ang makadawat ato. Ang ikaupat nga ulipon gitawag, apan bago siya muadto sa hari, nipadasag suwat sa hari kung unsay iyang pangayoon. Mahal na hari, mao ni akong kalanglan ngay hatag nimo kanako, dako gyud kayo nga balay, nindot kay nga sakyanan, mao ni kadaghan imong hatag kanako. So pasabot mga nindot gyud kaayo ang ganahan niya dawatan gikan sa hari. Iya gipada. Pag-abot niya ngadto sa hari, ningon hari, nadawat na kong imong suwat, ang imong gipangayo, ako sa ihatag kanimo, kana natanan imo gipangayo. Apan sa pagpakita niya sa gihatag sa hari, nagbagulbol siya, kay ngano ang gihatag na balay gamay ra, kundo nay balay. Ang sakyanan nga ganahan niya madawat, dili mao nga sakyanan, pero doon na say sakyanan. Nagbagulbol, magulbol, og nisultig dili maayong mga pulong sa hari. Unsa man klase ning haria, ako magipangayuan, dili pa mao ang gihatag. Mao na ang batasan sa kaupat na ulipon. Ang ikalima gitawag nga ulipon, ni adto siya sa hari, wa pa ganit ni hatag ang hari, nagpasalamat na sa ikatulo, dingon siya, mahal na hari, salamat jud kaayo. Ningon na mahal, unsa may pasalamat, wa pa gani ko natag nimo, tungod ka ng imong batasan, tagaan tika mas daghan. Kung gikuha niya,
dili pa na siya. Niuli siya sa iyang balay. Pag-uli niya sa balay, wa dayon niya giablihan. Kung sa niya, kitawag niya tanan niyang silingan. Og niaribo tanan. Kaduna ko'y gihatag sa hari. Ato ni ablihan dungan og atong ibahin-bahin tanan. So nalipay ang tanan. Kay nabati man ang kahari sa iya gihimo. Gipatawag siya usab. Nadungog ko nga nang ihatag nimo, gibahin-bahin nimo, gi-share nimo ang imong grasya sa uban. Kay ron tungod ana do na pa ko'y mas daghan pag yun ihatag kanimo. So lipay kayo siya pagbalik sa ilang balay. Niingon ang istorya, ang hari mao nay atong Ginoo. Og mga ulipon mao nay klasing-klasing ang atong batasan sa pagdawat sa grasya gikan sa atong Ginoo. Ang una, ikaduha, ikatulo, kaupat, o kalima. Ang pangutana, asa taani. Una, duha, katulo, kaupat, o kalima. Kana, dalhan ninyo pagunahuna o pamalandungi kung kinsa mo. Kanang istoryaha. Unta, kita ang ikalima. Kabaw, magpasalamat sa tanang grasya nga ito nadawat sa to ang Ginoo, sama sa atong ibanghelyo nga kining sanglaw na usara mo balik sa pagbalik sa iyang grasya nga nadawat. Di ba? Naugol din na siya. Huwag pitatatanan pati ako sa yung nanasan. Pero we must be aware. Salamatan na ingon ba tayo nila gani nakadungog wani ni maayo pa ning mga manok kay tuka iginom tubig mo na salamat inom salamat dali kayo. Di ba? Kita, pagdawat dagan dayon, di, pambalik. Tago pa. Simple kayong istorya ha, pero lahong kayong message. Pero busa, himuan ni magigsuunan, himuon na to ni siya, o mas maging mabulahan pag kita sa tatong kinabuhi, o madaghan pagong grasya na atong madawat sa atong Ginoo. Magmahinatagon ta. Apan, pagmahinatagon tungod sa atuang gugma. Manindog kitang tanan. Kitang tanan na gatuwa